Uy, oh. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Ano pa lang ako? Ay, tala mo na, ilakaw mo na. Ay, balok siya, balok. Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, ilakaw mo na. Ayan, ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Labuyo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Sige, talo mo na, alako mo na. Kaya balok siya, kaya balok. Na, ay pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Labuyo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Sige, talo mo na, alako mo na. Kaya balok siya, kaya balok. Na, ay pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Alakas na. Ako yun. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Eh, paano ako? Ay, talong na, ilakaw mo na eh. Balok siya, kabalok. Ay, pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Alakas na. Ako yun. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Eh, paano ako? Ay, talong na, ilakaw mo na eh. Eh, balok siya, kabalok. Ay, pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Nakalakas na. Ako yun. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, alakang mo na. Eh, balok tayo, kabalok. Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Nakalakas na. Ako yun. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, alakang mo na. Eh, balok tayo, kabalok. Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Eh, paano ako? Ay, talong na, ilakaw mo na. Eh, balok siya, balok. Ha? Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Alakas na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Eh, paano ako? Ay, talong na, ilakaw mo na. Eh, balok siya, balok. Ha? Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Lalakas na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, alako mo na. Ay, balok siya, balok. Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Lalakas na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, alako mo na. Ay, balok siya, balok. Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Lalakas na. Nakuyo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, ilakaw mo na eh. Kaya balok siya, kaya balok. Ha? Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Lalakas na. Nakuyo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, ilakaw mo na eh. Kaya balok siya, kaya balok siya. Ha? Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Ayan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, ilakaw mo na. Kaya balok siya, kaya balok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Ayan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, ilakaw mo na. Kaya balok siya, kaya balok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na.
guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, alako mo na. Kaya balok siya, kaya balok siya. Na, ayapin ka bagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Ako yun. Ayan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, alako mo na. Kaya balok siya, kaya balok siya. Ayapin ka bagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Kaya balok siya, kaya balok siya. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Kaya balok siya, kaya balok siya. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na.
Labuyo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talo mo na, ilako mo na. Kaya balok siya, kabalok. Na, ay kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Labuyo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talo mo na, ilako mo na. Kaya balok siya, kabalok. Na, ay kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Alakas na. Naku yun. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Ay, balok siya, balok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Alakas na. Naku yun. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Ay, balok siya, balok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Lakas na. Naku yun. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, ilakaw mo na eh. Kabalok siya, kabalok. Happy kapag sige. Oh guys, solid oh. Ayan. Lakas na. Naku yun. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, ilakaw mo na eh. Lakas na. Naku yun. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid.
Kaya para ako. Ay, talong na, alakaw mo na. Ay, balok tayo, kabalok. Na, ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Mm. Mm. Balik-balik kayo ka. Lalakas na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, alakaw mo na. Ay, balok tayo, kabalok. Na, ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Mm. Mm. Balik-balik kayo ka. Lalakas na.
guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Eh, kabalok tayo, kabalok. Na, ay pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Mm. Mm. Lalakas na. Naku yun. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Eh, kabalok tayo, kabalok. Na, ay pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Mm. Mm. Lalakas na.
Ayan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, ilakaw mo na eh. Kabalok siya, kabalok. Ha? Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Ayan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, ilakaw mo na eh. Ay, kabalok siya, kabalok. Ha? Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na.
Lukoy oh. Yan guys, ang laki. Ayan oh. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, alako mo na eh. Kabalok siya, kabalok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Lukoy oh. Yan guys, ang laki. Ayan oh. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, talong na, alako mo na eh. Kabalok siya, kabalok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Kaya balok siya, kabalok. Ayapin ka bagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Kaya balok siya, kabalok. Ayapin ka bagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Okay oh. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, alako mo na. Kaya balok siya, kabalok. Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, alako mo na. Kaya balok siya, kabalok siya. Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Lalakas na. Naku kayo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, alaka mo na. Ay, balok siya, balok. Na, ay pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Lalakas na. Naku kayo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, alaka mo na. Ay, balok siya, balok. Na, ay pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Alakas na. Ako kayo. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Ay, balok siya, balok. Ha? Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Alakas na. Ako kayo. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talo mo na, alako mo na. Ay, balok siya, balok. Ha? Ay, pingkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Lalakas na. Nakuya. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Ayan pala ako. Ay, talong na, alakam na. Ayan, balok siya, balok. Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Lalakas na. Nakuya. Yan guys, oh, laki. Ayan o. Oh, solid. Ayan pala ako. Ay, talong na, alakam na. Ayan, balok siya, balok. Na? Ay, kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Lakas na. Naku kayo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, alaka mo na. Kaya balok siya, kaya balok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid to. Ayan. Lakas na. Naku kayo. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya pala ako. Ay, tala mo na, alaka mo na. Kaya balok siya, kaya balok. Aping kabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan.
Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, ilakaw mo na. Eh, balok siya, balok. Na, ay pagkabagsik eh. Oh guys, solid oh. Ayan. Relax na. Nakuya. Yan guys, ang laki. Ayan o. Oh, solid. Kaya para ako. Ay, talong na, ilakaw mo na.